welcome again to my YouTube channel. For today's video guys, magkilay ta guys. Kay manaka na palit guys nga pangkilay yung kanang kuan ba brows soap brow gel siya guys. Brow gel? No. Eyebrow soap I mean. Eyebrow soap guys, napalit na ko ni sa Lazada guys. Dugay na ko ni siya napalit guys. Around mga February pa ata. Pero wala jud nako ni siya matry guys. Sukads. Kay na-curious lang ko sa mga Bushy brows kay ba. Nakay ba magusay Bushy brows? Kanang Bushy brows guys, baka na mga Kilay Artista guys, baka nang nanindog bitaw guys. Kanang nanindog nga Kilay guys ba. So gusto na ko na siya sundugon guys. Since Kilay is life man guys. So dili every time pwede ta magkilay on ka ng pinapakado ka guys ba. So ang Kilay, ang Bushy brows guys is mura lang siya patindugon lang guys ba. Kanang murag sagbot-sag murag sabog imuhang Kilay ba nga okay raman pa siya tan-awon, pero gusto na ko na siya i-achieve karon using this. So hope nga ma-achieve na ako guys. So abrihan ako ni siya. It's around 439 ata ni guys. Nakalimot na ko. Pero apil na ang shipping fee guys. So usa ko ni palit sa kaninga product. Nangita ko og mga review. So daghan kayong review nga nindot daw siya ni nga product nga pang eyebrow pang Bushy brow or Kilay Artista. So kan guys. So ato ni siyang abrihan. Pero naabrihan na ako ni siya guys, pero wala dyan ako siya magamit. Tanaw lang ko. So, ang iyahang kauban sa isa package is naay duha ka brush, spoolie. Ano siya? And then naa siya ay my goodness. And then maani siya guys, naa siya kauban nga direction. Saan ba gamit? Ayan. So, atong basahon ang direction, and then kani siya na ay 47 grams. 47 grams guys. Hala, bali man siguro ni siya eh. Ayan. 400 grams. So, natural. By the Beauty Softery. Ayan. So, Beauty Softery ni siya guys nga product. So, as you can see, mo ni siya. Mo ni siya ang brow soap. Kuha na siya guys. Wala siya color. Kaya namay duha man siya ni, namay black o gani siya. So natural lang siya guys. Ayan yan. So magbasahon na to ang instruction. Number 1, wet the spoolie or mist the brow naturally. Natural. Okay, so I'm going to mangita ko pang kani mo na yung gamiton, water. So ako siyang sprayhan. Kaya nga man siya nga mist with water. Ayan. Op. Ana, so nabasa na siya. But before that guys, ako sang sudlayan ako ang brows. Para po mapsay ba daan. So ayan. Okay. So next is rub the spoolie onto the product. So rub daw. Wala mo ra maglisod. So ato siguro ni siyang i-bend guys. Para siya mo sud siya sa kuan sa ani. So wala pa jud ako ni siya magamit guys. So unsay sa kana laging magtinapuan. Kanang nara pirmi sa utok ba nga mag-tutorial ko pero tapuan lagi dili magkuan mo na. So karon tungod sa wala na jud koy
lingaw. Mo nang mag-tutorial nako gamit ni kay sayang pod wala dugay na kayo ni wala makuan. So ayan, so nara ko nang gidaghandaan guys. Ana. And then the next instruction guys is then brush your brows upward or your brow style reference. So pa-upward ta. Okay. So wala ko magamit sa amin guys ha. Ang ako na lang gamit is kaning cellphone. Hello. Hello, di sa daw nipis og kilay no. So mao na siya guys. Tugaran na to. Uy. Actually, nakakita na kong mga tutorial guys, ani guys, pero syempre, wata kay ba unsay at unsa pidangatan sa ato maybe sa uban nindot pero sa ato dahil kagalingon lain. And then na siya. So ato nang paughon gamay. So ari na po to sa pikas. Pikas na sa ka. So ayan. Na siya. And then mao na ang pikas. So, next, I'm going to rub this. Uy, nanay. Mga pa na yung gigi mo. My goodness. Patindugan din nato siya, guys. Ana. Unya, ako siyang mana siya, guys. So, aron siya nakuan ang sa nga balikan. Okay? So, and then, charing. Next instruction, guys, is flatten up with finger or use the tip of your mascara wand to flatten. Flatten. Okay, flatten. Guys, so mao na.
Next, let it dry, then fill in the gaps of the brows. So let it dry. So since grabe ko kasing tunon, magamit ko og kuan. Kanang ana ba? Kani guys, hair blower. Pero naman ko kuan. Pwede man siya dili init. So ako ra siyang ipakuan guys. Sing tunon mo tayo ako ang nawong guys. So I'll be right back. Ayan guys, na uga na siya. Nauga na siya guys. Ako man siyang i-bloweran. So ingon ang instruction. Ingon ang instruction is let it dry and fill in gaps of the brows by using your favorite brow pomade, pencil, or powder, or leave it just like that. So okay naman ko, pero ako siyang bag-on guys. Mag-use ko dili na nako siya i-kuan kay murag dako naman ko siya. So okay na siguro ko na, pero ako siyang ako siyang gamitan o mascara. Kaya since ako ang hair is dark brown, so ako siyang ipareha og color sa ako ang brows eh. So ganito. Para siya maklaro guys. Ayan. So I'm using Hala, lisod. No. Lisod siya, guys. Kaya na-flat naman dahil siya, guys. So, I need another option. So, magkuha sa ko. So, ayan, guys. Nakita ko itong, into it. Akong i-fill in ang gaps niya, guys. So, pare, more siya napahak. Ayan. I'm using this brush, eyebrow brush. Ito silang ka. And then, magamit ko og so, ayan. Mag-fill in lang ko. Ayan! So, wow. Effective siya, guys. So, bushy. And the next, guys, is, if you want a more defined brow, you may add a frame and fill in the brow before you're brushing up. Ayan. So, para na ko okay na. Kanang, dili pod grabe ka kuan ba guys pa kanang pareha bitaw kanang bitong grabe ka kilay ang flick. So okay lang, na-achieve man sad na ho. Mani akong kilay guys. Diba? Pero para malimpyo na siya guys, ako na siyang butangan og concealer para malimpyo siya sa ma-define siya tinuod guys. So I'm going to use this brush, a small brush, and then a concealer from Maybelline. So, ayan. Ayan guys, nahumana na ako og butang og concealer. So ayan. So
Mo ni ang finished product, guys. Kaya lang ako malimpyog tinuod diri, guys, pero effective jud so good. Effective siya pang Bushy brows. Ayan. So, ano siya? So, ayan guys. So, may, ang ako lang may istorya guys, ani nga product, Brow Naturally. So, eyebrow soap is very effective para sa akin. So, ayan. So, ano guys, nipis lang ko kilay guys, pero nabaga niya. Murag natural lang guys, diba? Murag siya natural guys, para na ho. Ambot lang kahanin niyo. Kaya kasi gara magkukumagkilay guys is kanang pinaplakado kayo guys ba kanang chick pagka and then karon ako lang giniligit try kay ano na curious ko sa kilay sa mga artista guys. Nauso ba yan na siya guys, pero niyo ko uso kayo porma sa ang kilay ug nga naon. So na-timingan pod nga nitubo jud ni baga akong nidaghan og kanang strands ako ang kilay. Nibaga sa ang strands ang kilay. Kay 1 month ka pinapugo wala mag-maintain to sa akong kilay, ibot-ibot nga na. So, perfect siya na karon ako gihimo ang tutorial. So, that's it. So, guys, if you're new here in my channel, ayaw kalimti guys sa pag-subscribe o like. So, diri na taman guys. So, see you in my next video. Bye-bye!